So welcome sa ato ang bagong balay mga idol, no. Oh. So mo ni diri ang kuan lutuanan. Na diha ato ang mga gasol, na diri ato ang mga kanang mga unsa diha, mga sudan, mga konsumo kana manay platuhan. So kani mo ni ato ang CR. Oh, ang CR. So kani mao man ni namag ko nagtrabaho diri sa mga bagong balay. So mo ni ilang hagdan. Mana yang trabaho dia. Nagkuan pa man siya, nag break time pa man. Mani yang balay. Ito sa taas, no. Itur to mo. Drang yawi na to. Ano atong yawi. Nagkuan pa ni wa pa ni human record. Nagtrabaho pa sila diri. Ako mga trabahante, trabaho pa niya. So mo rin yung kwarto na to, no? Oh. May aircon dia. Dara mga gamit diri, oh. So na pa ikuan diri. Yung terrace dia, oh. Nindot kayo na, overlooking. So na diri guys, no. Atbang di kay ni ato ang balay, atbang sa atbang sa simbahan sa Guadalupe. Na. Simbahan sa Guadalupe. Ano? Yung parago namin nawag. Hello boss. Oh, hello. Naman ni mo ang trabaho wala niya? pa lagi, wala pa. Maunsa naman nga. Kuan house tour pagani ta.